Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato niining gabi una sa atong mga kapaglaom diha sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pud ka bag-o nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y magahatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa mga kapaglaom, i-share kining atong live nga programa i-mention inyong friends. Pwede po ta nga maka-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga ato ang pagahisgutan ini ato ang pagatun-an karon mao ang adlawng igpapahulay sa bag-ong tugon. Kauban nato karon mga kapaglaom mahigala ang atong pinasahi nga bisita. Niya karon kauban nato si Pastor Rich Ligisando, ang ato ang Assistant Church Pastor sa Cebu City SDA Church. Pastor, mayong gabi kanimo. Mayong gabi, Pastor Kim. Salamat sa imuhang pag-imbita sa imuhang bililhon nga pagtuon sa mga pulong sa Dios ni ining online nga Bible study. Dalagon ang Ginoo, Pastor, ug salamat sa imuhang paghatag og putagad nga giimbita sabta dinhi tagaan ta og kigayon sa pakig-uban niining ato nga programa. Apan sa dili pa kita mo padayon, Pastor, basin do na kay gusto ipang-greet diha sa imuhang mga kahigalaan o mga kaigsuonan nato, aduna kita panahon, Pastor. Akong gi-greet ang ato nga mga viewers online sa nining nga programa. Ako pod gi-greet usab ang ako ang mga kaigsuonan nga naa karon sa Cebu City SDA Church sa diin ako mo'y Assistant Church Pastor ni Pastor Janito Pantaleon. Ako pong gigreet ang ato nga mga kaigsuonan nga naa karon sa Marigondon nga kanunay sila nagasuporta sa ato ang programa. Salamat, Pastor. Mga kapaglaom, mayong gabi ninyo diha tanan. Ako sa i-greet ang amo ang ako nga family, akong mga bata, si LL og si MM og sa tibok membro sa panimalay og ako apon nga asawa nga si Mersa og sa mga kaigsuonan diha sa Chinese Filipino Church, mga igsuon, mayong gabi kaninyong tanan. Makapaglaom nindot ang atong topiko nga atong paghisgutan na usab ni ining takna karon sa pagtuon. Apan sa dili pa ta mo padayon, atong hangyoon si Pastor Rich sa pag lead ni ini atong pagtuon una pinagi sa pagampo. Pastor, ato idoko ato mga ulo alang sa pagampo. Nining takna Ginoo among pagasugdan ang amo nga pagtuon karon sa imong mga pulong, among giimbita imong balaan nga presensya nga magauban kanamo nga masabtan kini sa mga tigpaminaw nga aron ilang mga kinabuhi mabag-o kauban si mga tabang. Mao kanugyan pangayo ilang mga badawat sa ngalan ni Jesus ang personal no luwas. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor, sa pagampo. Nga kapaglaom sa pipila na ka mga episodes, Pastor, sa pipila na ka episode dinhi sa ato ang programa, atong gisgutan ang bahin nga importante nga nahalakip gihapon diha sa kasuguan sa Dios mao ang adlawng igpapahulay. O gani sumala sa tong topiko karon, adlawng igpapahulay sa bag-ong tugon. Si Jesus miingon gani pa sumala sa balaang kasulatan nga ang adlawng igpapahulay mga kapaglaom, mga igsuon, gibuhat alang sa tawo. Dili ang tao ang tao gibuhat alang sa adlawng igpapahulay. Sumala kini sa Marcos 2:27. O nga buot pasabot nga kapaglaom nga ang adlawng igpapahulay gihimo gayud si Ginoo nga ingon nga panalangin sa matag tagsa-tagsa ka Kristohanon. Ilabi na sa modawat ni ining maong kapalahayan nga gihatag sa Dios alang og gihimo sa Dios alang kanato sa tanang katawhan. Gani si Jesus usab nagpakita sa iyaha nga ehemplo samtang diri sa kalibutan nga nagministeryo kung giunsa og unsang paagihan niya gibantayan ang adlawng igpapahulay. Og mga butang nga iyang gipakita nga pwedeng ikatugot buhaton sa adlawng igpapahulay. Kung imuhang tamdon kapaglaom, Pastor Rich, nga daghan sab sa mga mirakulo ni Hesus ilabi na sa pag-ayo ang iyang gibuhat sulod sa adlawng igpapahulay. O gawas nini gipakita sab ni Hesus nga bisan sa iyahang nabatasan nga sa matag adlawng igpapahulay naagid sa dito sa sinagoga o kanato pa ni karon mga kapaglaom ning sinagoga kaniadtong termino mo ning simbahan. Ingon nga iyang nabatasan nga adlawng igpapahulay to asa sa sinagoga o simbahan aron sa pagbasa sa sinulatan sa ni Isaias o sinulatan sa pulong sa Ginoo alang sa tanan nga katilingban nga nagtambong sa pagsimba. So karon
nga buntag ato ang kaplagod mga kapaglaom dinhi sa bag-ong tugon ang mga suhito o pagpamatuod nga ang adlong ipapahulay sa gihapon nagpadayon pa hangtod sa atong kapanahonan. O gani wala kitay makita bisan usa o jutay nga teksto nga magaingon nga ang adlong ipapahulay dili na hikaplagan sa bag-ong tugon. Ang adlong ipapahulay sa Dios gihiklin kana dili sab nato na mabasa hinuon kapaglaom dinhi sa balaang kasulatan labi na sa bag-ong tugon. Gani usa sa mga suhito nga ato ang tagaan o pagtagad sa diha si Ginisus nihatag og mensahe ngadto sa mga iyahang mga tinun-an o katilingban nga naglibot niya iyaha kining gitagaan og importansya kining pagisgot sa pagtuman sa iyang kabuton ilabi na ang adlong ipapahulay. Pastor Rich, atong hangyon si Pastor Rich diha sa pagbasa sa Mateo 5:17 ngadto sa 19. Ug unsay giingon diha may tungod kang Ginisus sa pagpahatag og importansya sa kabubuton si Ginoo ilabi na ang adlong ipapahulay. Pastor Rich, atong basahon. Basahon ang Mateo 5:17 hangtod sa 19. Nag-ingon, dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna kay ako moanhi kay wala ako moanhi sa pagbungkag kun dili sa pagtuman. Sa bersikulo 18 nag-ingon, kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit bisan usa ka tulpok hangtod ang tanan nangatuman sa hingpit. Sa bersikulo 19 nag-ingon, tungod niini bisan kinsa nga magalapas sa usa niining mga sugo nga labing gyutay og magatudlo sa mga tawo sa ingon pangalan paganganlan sa labing gyutay sa gingharian sa langit apan bisan kinsa ang magatuman sa magapanudlo kanila kini pagapanganlan nga dako sa gingharian sa langit. Salamat sa pagbasa, Pastor Rich. Makapaglaom gipasabot dira una nga si Ginisus mianhi aron sa pagtuman, dili sa pagbungkag. O gani kaduha, mas sayon pa sa Dios nga palaon ang langit ug ang yuta kaysa usa sa jutay sa iyang mga pulong nga dili matuman. So ikatulo sumala sa mao nga teksto mga kapaglaom nga ang mag-isip sa labing ubos niini ang kasuguan nga ubos no og dili nato tagdon siya pod pagaisipon nga labing ubos sa ginharian sa Dios apan ang mohatag og dako nga bilin niining mga butang nga gikatudlo sa Ginoo siya usab pagaisipon nga adunay dako nga bahin diha sa iya nga ginharian. Pastor Rich, adun sa imong ikadugang niini nga pagpasantop karon sa tong mga kapaglaom nga namati ning ining suhito nga atong gibasa karon. Labi na ni ang Mateo 5:17 ngadto sa 19. Okay, kini Pastor Kim, nag-ingon lang atong gibasa ganina, matod pa sa Biblia nga si Kristo nianhi sa pagtuman, dili sa pagbungkag sa kasuguan. Walay giingon ang Ginoo nga walaon nato adlaw ipapahulay, walay giingon ang Ginoo nga atong ilistan adlaw ipapahulay, kundi ningon ang Ginoo nga atong tumanon kung unsay nahisulat sa Biblia kay wala siya nianhi sa pagbungkag, nianhi siya aron sa pagtuman sa kasuguan. Salamat kay Pastor Rich sa paghatag o pagpasantop. Ingon nga mga Kristohanon, mga igsoon, gitawag kita Kristohanon kay sumulunod kita ni Kristo. O unsa man buot nga kinabuhi ni Kristo nga iyahang nga gipakita sa panahon sa iyahang mga tinun-an, mao usab mamahimo nato nga kinabuhi ingon mga sumusunod ni Kristo. O karon ang pangutana, doon na bagay kalabutan si Ginisus sa pagbuhat sa adlong igpapahulay. Okay, nang gisgot man ta og pagkakristohanon. Kung baka ang kining paghimo sa adlong igpapahulay, naara na sa bagong tugon, adaang tugon. Og wala na gisgutan nga gikalabtanan si Ginisus sa adlong igpapahulay diha sa bagong tugon. Nan atong basahan palihog diha sa mao nga teksto sa Juan 1 versikulo 3, Pastor Rich. Yeah, itong basahon sa Juan 1 versikulo 3, ang tanan mga butang gihimo niya og sa wala sila walay bisan unsa nga nahimo nga mahimo sa nahimo.
So salamat Pastor Rich. Og dugang paniana ang Kolosas 1 versikulo 16 pasantop man usab og dugang mahitungod sa kalabtanan ni Ginoong Hesus ilabi na sa paglalang o mismo sa paglalang sa adlawng igpapahulay. Akong pagabasahon o pagabasahon usab ni Pastor Rich sa ikatulo nga teksto ang Hebrehanon 1:2. Apan akong basahon mga kapaglaom ang 1:16 sa Kolosas. Nagkanayon siya, kay diha kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa mga langit og ang ania sa yuta, mga butang makita og mga dili makita, bisan ang mga trono kon ang mga kaginuuhan, kon ang mga kapunuanan, kon ang mga kagamhanan, ang tanang mga butang gipamuhat pinaagi kaniya og alang kaniya. Katapusan nga teksto kapaglaom Pastor Rich diha sa Hebrehanon kapitulo 1 ug 2. Akong basahon ang Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 2 nang ingon, niining katapusan nga mga adlaw nagsulti kanato, pinaagi sa iyang anak nga gitudlo niya ang manununod sa tanan nga mga butang nga tungod kaniya usab gibuhat ang mga kalibutan. Salamat kapaglaom Pastor Rich sa pagbasa. Mga kapaglaom o Pastor Rich, atong nabasa nga dili lang si Ginoong Hesus adunay kalabtanan sa maong buhat sa paglalang, kundi siya gyud mismo ang maglalalang o magbubuhat. O gani ang tanang butang makita o dili makita, mitungha og nahamutang pinaagi diha kaniya para kaniya og alang kaniya. O gani kining tanang butangan ani karon ani sa kalibutan, sumala pa gibasa ni Pastor Rich diha sa Hebrehanon 1 ug 2, panulundon ni sa Dios ni Ginoong Hesus diha alang kaniya. So natubag nga kapaglaom Pastor Rich nga ang si Kristo mao gyud siya ang maglalalang o magbubuhat gayud sa ato pa atong masabtan nga paglaom kung atong hisgutan ang bag-ong tugon mahitungod diha sa topiko sa adlawng igpapahulay nga naa gyud sa gihapon nagapabilin Pastor Rich ang adlawng igpapahulay kay si Kristo man di ay mao ang maglalalang, dili ra day ni hisgutanan sa daang tugon. Okay. So gani tungod ni ana kay si Kristo may maoy dako nga galamiton o magbubuhat sa paglalang sa adlawng igpapahulay, iyang gibuhat sa katapusan sa simana sa paglalang ang adlawng igpapahulay. Gani atong basahan palihog Pastor Rich sa Genesis 2:1 ngadto sa 3 mahitungod sa paglalang sa Ginoo sa adlawng igpapahulay. Genesis 1 versikulo 1 ngadto sa 3. hangtod sa 3. Akong basahon 1 hangtod sa 3. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga mga panon kanila. Sa bersikulo 2, og sa adlaw sa ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyahang nahimo. Bersikulo 3, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay kini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Salamat sa pagbasa Pastor Rich. Sa unsang pag-agiha ko no Pastor Rich nga ang adlawng ipapahulay nahimo sumala sa Biblia. Sa unsa kunong paagiha nahimo ang adlawng ipapahulay, unsa may gibuhat sa Dios di ay kapaglaom Pastor Rich? Kung atong mabasahon atong Biblia sa Genesis 2 bersikulo 1 hangtod sa 3, atong makita didto nga gibuhat sa Ginoo ang kalibutan sulod sa 6 ka adlaw, dili 6 ka semana, 6 ka bulan, 6 ka tuig, kundi 6 literal days. 6 ka literal nga adlaw mga kaigsunan. Unya sa pag-ikapito ka adlaw, nipahulay siya sa iyang gibuhat. Dili kay gikapoy siya sa pagtrabaho, kundi ang Ginoo biya dili kapuyon sa pagtrabaho kapaglaom Kim. Yes. Pastor Kim, dili kapuyon ang Ginoo, pero kay nahuman siya sa iyang gibuhat. Matod pa sa bersikulo 3 nga gipanalanginan sa Ginoo ika-7 nga adlaw, gibalaan sa Ginoo ika-7 nga adlaw o nagpahulay ang Ginoo sa ika-7 nga adlaw. Subot pasabot na kapaglaom Kim, Pastor Kim, is ang Ginoo nakig-uban kanato ni anang adlaw. So munang adlaw nga gipanalanginan sa Ginoo. Salamat kayo kapaglaom Pastor Rich nga bot pasabot nga mo kini ang unang higayon nga ang tao o ang iyahang magbubuhat
adunay pakigdugtong niining adlang igpapahulay. Salamat kayo sa maong pagpasabot Pastor. O gani dugang nga pangutana sa unsa mang adlaw usab si Kristo misimba. Una natubag ang pangutana mo kapaglaom nga si Kristo aduna gayoy dako nga kalabtanan sa paglalang ilabi na sa adlang ipapahulay kay siya man daay mismo man usab ang maglalalang o magbubuhat. Okay, ikaduha nga pangutana kapaglaom, mga kapaglaom, Pastor Rich, sa unsang adlaw si Kristo misimba? Okay, siguro no kung ato ang sabton, adlaw ipapahulay gyud. So, pero unsa may giingon sa Biblia? Itong basahon sa Lucas 4 versikulo 16. Sige, Lucas 4 versikulo 16. Nag-ingon diri, og miadto siya sa Nazaret, diin siya magatubo. Og ingon sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, og mitindog sa pagbasa. Okay, salamat kay Pastor. Ingon sa nabatasan, sa ato pa og batasan na gani na dili na gina malimtan. Ano? Ang tao bitaw kung magiskot pug ka og batasan og nabatasan, lisod na bigyan na pug tangtangon niya. No? So si Kristo ingon nga iyahang nabatasan kinaiya gyud niya nga sa adlaw ipapahulay kay ang simbahan kuno mao man kini sumala sa Biblia ang sinagoga didto siya pag-abot niya sa Nazaret usa ka adlaw ipapahulay ni ana misulod siya didto sa sinagoga ug nagunsa siya didto og nagbasa sa pulong sa Dios. No? So buot pasabot mga kapaglaom nga si Kristo iya gyud kinaiya nga mosimba siya sa adlaw nga igpapahulay. Ingon nga nabatasan na niya kini. Gani adto ta sa ikatulong pangutana mga kapaglaom. Gipaabot ba ni Kristo ang pagwagtang sa adlong igpapahulay? Gipaabot ba niya nga wagtangon kay diri naman sa bag-ong tugon? Gani akong atong ipasabot mga igsuon samtang dili pa basahon ni Pastor Rich sa Mateo 24:20. Gani iyang giila nga kini magapadayon bisan patapos sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Sa panahon sa paglibot sa Jerusalem sa 70 AD, iya sab gani gipanghinaot ang pag-ampo nga unta mahitabo man ang pagsakop sa Jerusalem sumala sa katumanan sa iyang gitagna niadtong 70 AD aduna siya gisulti may tungod sa kaimportansya sa adlaw igpapahulay atong basahon palihog Pastor Rich diya sa Mateo 24:20. Mateo 24:20 nag-ingon, og manag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw bisan sa adlaw nga igpapahulay. So unsay duga nga pagpasabot diha Pastor Rich sumala pa sa maong teksto giunsa kuno paghatag ni Hesus og importansya ang adlaw igpapahulay nga bisan pa mulanat na ang panahon gikan na siyang pagkayab kay gitagna naman si Ginoo nga ang sa 70 AD pagasakupon sa mga Romanhon ang ginharian sa Jerusalem. Ug unsa maiyahang pagpasabot sa importansya sa adlaw igpapahulay nga bisan pa kuno moabot na sa dugayng panahon matuman ang iyahang propesiya sa Jerusalem. So ingon diri nga matud pa sa ato sa imong gibasa ganina Pastor Kim sa 70 AD ang mga Romania kaniadto giguba nila ang templo sa Jerusalem. Gikuha nila ang mga sagrado nga mga butang nga naa sa templo. So kini ingon ang Ginoo diri sa Mateo 24:20 pagampo kamo nga unta ang inyong pagpangagyo pagpangagyo dili mahiatol kuno sa tingtugnaw or sa adlaw nga igpapahulay. So kini ingon diri nga siguro kini sa ako lang nga pagsabot kini nga kinahanglan nga atong hatag og importansya ang adlaw igpapahulay nga sa diin wala tay trabaho nga buhaton. Amen. So nagpasabot sab kini kapaglaom Pastor Rich nga bisan di ay nga si Hesus wala na unya kay nahitabo 70 AD wala naman si Hesus. Tuwa naman siya ni kayab sa langit. So gikan sa panahon sa pagkayab sa langit hangtod sa pag-abot sa 70 AD o ngadto sa unahan ang adlaw ipapahulay nagpabilin pa gihapon nga gitagag iyang importansya kaningon sa nga ang inyong pagpangalagyo hinaot pa nga dili mahitabo sa panahon sing tugnaw o sa adlaw papahulay. Nga bot pasabot karon wala di ay gipaabot ni Hesus ang usa ka panahon nga moabot nga ang adlaw ipapahulay
paga wag tangon na. Okay, gani ato kana nga napamatudan diha sa iyahang tagna mohitungod sa pagkagunob ilalom sa pagkasinakop sa Jerusalem sa panggamhanan sa mga Romanon. So, adto ta sa ikaupat na usab nga punto sa pangutana sa pagpasabot. Unsang adlaw ang moabot? Una, sa adlaw sa simana. Sa tuyo ani mga kapaglaom aron nga mahibaw-an ta sa pagsusi sa simana unsa gayod ang adlaw igpapahulay kay rabas sa Biblia ang gisgutan diha nga pasunod sa adlaw una Pastor Rich ba una ikaduha ikatulo sa paglalang ngadto sa ikapito nga maong adlaw igpapahulay apan unsaon man nato pagkasayod nga ang adlaw ikapito mao gyud ang adlaw nga giingon kaniadto sa Biblia og ilabi na sa atong panahon karon. So nagisgot man tag ikapito nga adlaw sa semana adlaw ipapahulay atong hibaluon kung unsa ang pinakaunang adlaw sa semana aron masayod ta pag ila nga ang ikapito mao gyud ang adlaw nga nahamutangan sa semana. Atong basahon palihog kapaglaom Pastor Rich diya sa Mateo 28 bersikulo 1. Nangingon ang Mateo 28 bersikulo 1. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag sa nahunang adlaw sa semana miabot si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. So bot pasabot ani paglaom Pastor Rich paglabay kuno sa adlaw igpapahulay ni banag-banag ang nahaunang adlaw sa semana. Unsa man ni dining hitabo niining unang adlaw sa semana So bot pasabot ani kining kung atong basahon kini nga context sa ato ang gibasa nga teksto karon naghisgot ni sa kamatayon ni Kristo. No, kamatayon ni Kristo. Kung adun sa ato ang kalibutan karon natay ginatawag og Holy Week. Na pagkamatay ni Kristo Biyernes, pagka Sabado unya pagka Domingo ni nabanhaw si Kristo gikan sa lubnganan. Ang nahaunang adlaw mao ang before sa nahunang adlaw mao na ang adlaw nga igpapahulay. So sunod gini siya mga kapaglaom. So sa ato pa dili gid ni sa pwede mabaylo-baylo kapag laom Pastor Rich kay sumala pa ang pasunod sa adlaw sa pagsugod sa dili pa ang unang adlaw sa semana nga kining adlaw sa semana mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mao kana ang adlaw nga igpapahulay. So sa ato pa ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sab nga hitabo mao ang unang adlaw sa semana nga nahitabuan og sa ato paron gitawag na sa kadaghanan nato nga mga igsuonan nga mga Kristohanon sa gitawag og Easter Sunday. Easter Sunday. So sayon day kaayo mga kapaglaom ang pag-ila unsa gyung adlaw sa semana ang adlaw nga ikapito. Ato naman nabalaan nga ikapito. Pero unsa man gyung adlaw sumala sa Biblia. Ato ang gibasa kapaglaom Pastor Rich nga ang unang adlaw sa semana mao ang adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Sa ato pa, ang Domingo may unang adlaw sa semana mga kapaglaom Pastor Rich. So ihap kita mga igsuon, sugod kita sa uno kay unang adlaw man sumala sa Biblia. Og sa daang tugon sab nagisgot ang paglalang unang adlaw, ikaduhang adlaw ngadto sa gibasa nato sa Henesis 2:1 ngadto sa 3 nga adlaw ikapito sa pagtapos sa Ginoo sa paglalang sa kalibutan na kumpleto ang semana. So atong ihapon unang adlaw sa semana, mao kining pagkabanhaw ni Hesus. So, Domingo ang unang adlaw sa semana. So, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Mao kini ang sunod nga adlaw. Sabado o igpapahulay, human sa igpapahulay, mo na dayon ang unang adlaw sa semana mo ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Pero ngano man nga kasagaran nato ang naghihap karon mga kapaglaom Pastor Rich, ang pag-ihap gikan man sa Lunes. Kay daghan kong nasugatan nga unsa may unang adlaw sa semana igsuon. Insa nga Lunes Pastor, ingko ngano man sa mao man ay pagsugod na tog trabaho Pastor, mo ay pagsugod opisina kay og Domingo wala ba na opisina. So ang gitamdan sa daghan usab nato nga mga kapaglaom karon mga kaigsuonan nga ang unang adlaw sa semana mao ang Lunes kay mo may tingsugod sa opisina. Pero sa Biblia mga igsoon, ang una gyung adlaw sa semana mao gyud ang Domingo. Unya ang adlaw igpapahulay, ikapito nga sumala pa sa Biblia, gibalaan, gipanalanginan o gipahulayan, mao kanang adlaw nga igpapahulay mao ang Sabado na karon sa ato nga
termino. So unsang adlaw sa semana ang gibantayan sa mga babae sa paglansang kang Ginoong Hesus? Dunay mga pipila ka mga babae, mga igsoon gawas kang Maria nga mitamod ngadto sa pagkamatayon ni Ginoong Hesus. Ug usa sa adlaw ang ilahang gibantayan ingon nga ilang adlaw igpapahulay. Atong basahon kapaglaon Pastor Rich diya sa Lucas 23:56. 23:56 nag-ingon og na mauli sila og na nagtagana og mga pahumot og mga yungginto og sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Kay mga kapaglaom, kung ato ang susihon ang background niini, di ba kapaglaom Pastor Rich, mo ni panahon nga unta ilang hisuon ang lawas ni Ginisus sa mga pahumot. Unya kay talisawop naman ang adlaw niya ng adlaw nga Biyernes. So ilan nala sang giundangan og ilang giresume ang maong tuyo sa paghiso sa lawas ni Ginisus og mga pahumot maraba og pagbalsamar. Kapaglaon Pastor Rich, bang hisuon og humot kayo nga mga pahumot ang lawas ni Ginisus. So wa na lang sa sila mi padayon kay adlaw igpapahulay naman ni salop naman ang adlaw ni anang adlaw sa pagkamatay ni Ginisus nga mao karon ang ikaunom o karon Biyernes og pagka sayo sa buntag na sa Domingo mo na tong nangadto sila didto no sa lubnganan ni Ginisus apan wala na dito ang lubngan, wala na dito ang lawas ni Ginisus kay nabanhaw na pagka Domingo siya pagka Domingo. So ang adlaw igpapahulay sumala sa kasuguan mga kapaglaom, mga igsoon, mao gayod ang adlaw nga ikapito nga gikahisgutan gihapon diha sa daang tugon sa ikaupat nga sugo. No? Si Kristo nga maglalalang, siya usab ang magbubuhat, no? Siya ang ato ang manluluwas, siya usab ang naghatag ni ining maong kasuguana nga nagsugod pa dito sa panahon sa paglalang. Dugang pa, unsa man ang panig-ignan ni Pablo sa iyaha ingon nga apostolis, human ang panahon ni Ginoong niini, ngadto na sa mga apostolis. Sa panahon sa apostolis, ilabi na sa kang Pablo, unsa man sab adlaw ang iyahang gibantayan, ingon nga adlaw nga igsimba o adlaw igpapahulay. Sumala pa sa suhito diha sa iyang mga kasinatian sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 14. Atong basahon palihog Pastor Rich. Sige, Buhat 13 o 14. Og sa nahaagi sila sa Perge, naabot sila sa Antioca og sa Pisidia, og mingsulod sila sa sinagoga sa adlaw igpapahulay og milingkod. Okay. So, mauman o sabi ay, ang mga tinunan, kada lalo ipapawala, bisag busy sila ang buhat sa pagministeryo, yawa mo to sila negosyo, adlaw ipapawalay, bisag asa silang dapit mahamutang, dili lang dito sa Jerusalem, nga dito ang mga Hudiyo. Bisan pa dito sa mga dapit, nga doon na magtotoo, nga mga na nagbantay sa ipapawalay, ang mga tinunan na si Pablo usab na nakitaan o nasusi di sa balang kasulatan nga sila nadto sab sa sinagoga sa daing papahulay. Versikulo 42 kapaglaang pastor. Versikulo 42 nag-ingon ang og minggula sila, nagpakiluoy sila nga isulti kanila kini mao nga mga pulong sunod nga adlaw nga igpapahulay. So ang mga tao day kapaglaang Pastor Rich nga tigpamati sa mga tinunan, naghandom sila gihapon nga ang wa matiwas, tiwason na po nila pagkasunod adlaw igpapahulay. Sa ato pa nga, dili lang di ay ang mga apostolis, kundi daghan na day nga mga tumutuo sa mga dapit nga ginganlan ganina, nga mga nanagbantay na sa adlaw igpapahulay. Sila mismo silang kagulingon nagpakita ni ini nga mga kinaiyahan, sa mas kinaiyahan ni Jesus. Ato ta sa Kapitulo 16, versikulo 13, mga kapaglaom. Versikulo 13, og sa adlaw sa igpapahulay, minggula kami sa gawas, sa ganghaan nga haduol sa usa ka suba, diin sa among pagunahuna may dapit sa pagampo, og milingkod kami sa nagpakigsulti sa mga babae nga nagakatigom. So, ang kini nga teksto nagpasabot nga dili arang sabdi ay nga sa tanang panahon nga naa sila dito sinagoga nagsimba, kundi doon na po yung mga panahon nga na nagtigom sila sa diha sa dakong hawan. Nagsimba sila diha sa tunga sa kinaiyahan. Nagtigom sila mga kapaglaom. So kini karon naghatag nato og mga ebidensya nga bisan pas panahon sa mga apostoles
anaa sa gihapon nagalungtad ang adlaw nga igpapahulay og mga katiguman nga espirituhanon sulod sa adlaw igpapahulay. Doon na kabay dugang gusto nga ipadangat kapag laang Pastor Rich. So kini day pastor sa atong gibasa karon, kini day diri nato gikuha kining ato nga church outing. Natay simba sa gawas. Natay nature worship dito ta magsimba, dito ta magtapok. Dili ingon nga ang pagsimba sa Ginoo nargid sa upat ka corner sa usa ka simbahan, kundi adunay lahi-lahi nga mga paagi sa diin kita o lahi-lahi nga mga lugar sa diin kita makahimo sa pagsimba sa Ginoo. Tinuod ka na mga kapaglaom. Una nga ato sang gidasig nga kung mahimutang man ta siguro mga igsoon mga kapaglaom mong dapit nga wa gyud simbahan ba nya bag-o pa ta diha. Ayaw ka wala ka kay mangita pwede ta mangita dapit nga pwede gyapon ta makasimba sa Ginoo sa adlaw igpapahulay bisag wala pay simbahan diyan dapit. Sama na atong gibasa nato karon nga mga tinun-an nga nagtapok sila sa adlaw igpapahulay na nagisgot sa pulong sa Ginoo. So unsa may gibuhat ni Pablo sa mga adlaw nga igpapahulay sumala sa tala sa bag-ong tugon nga ingon siya diha nga gibuhat ni Pablo sa mga adlaw sa pagbuhat nga itandi sa adlaw nga igpapahulay. Atong basahan na usab kapag laang Pastor Rich sa buhat 18:3 ug 4. So ingon dere buhat 18:3 ug 4 ug tungod kay managsama ang ilang patigayon siya mipuyo uban kanila ug naningkamot sila kay ang buluhaton nila mao ang pagbuhat og mga balong-balong. Sa bersikulo 4 og siya nangatarungan dito sa sinagoga sa tanang adlaw nga igpapahulay og naglukmay sa mga Hudiyo og sa mga Gresyahanon. Okay. Ingon si Pablo kapag laang Pastor Rich og uban nga mga kapaglaom nato karon anaa nagasunod kanato nga self-supporting ministry magunang ilaha kanadto kapag laang Pastor Rich. Gihimo sila mga tents. Gayo tent no sa ato pan sa termino gibasa ganina tolda. No? Tolda. So kaniadto na gyud nang dugay na kay kapanginabuhian kanang paghimo og tent no. So si Pablo usa day ka tent maker no. Pero atong gipasabot diri mga kapaglaom nga unsa pong mga buhata gihimo ni Jesus sa sulod sa adlaw igpapahulay og gibasa ganina ni Pastor Rich unsa gani ang gibuhat ni Pablo kapaglaom Pastor Rich sulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay sumala sa suhito. So atong gikuan diri nga si Pablo sa uban nga mga adlaw nagbuhat siya sa iya nga gimbuhaton. So sa adlaw nga Sabado nagasimba siya sa Ginoo. So iya gyapon nga siya mismo iha gyapon gibalaan ang adlaw nga igpapahulay sa ihang gisunod ang mga kasuguan sa Ginoo nga nahisulat sa Biblia. Gisgutan sa diha kapag laang Pastor Rich nga nakiglantugi siya dito sa sinagoga. Aron kuno sa pagpasabot mahitungod sa mensahe sa Ginoo ilabi na sa adlaw igpapahulay. Ug atong nasabtan usahay uban nga moingon nga nagtrabaho man gyapon mo labi na nimo mga pastor kay Sabado. Ang trabaho mo gyapon. Pero ang gibuhat ni Pablo dili ni malayo sa gibuhat sa mga pastor karon sulod sa adlaw igpapahulay. Kay mo man gayod ang pagpangtipik-tipik sa pulong sa Ginoo sa pag-amuma sa panon sa Ginoo sa adlaw igpapahulay usa ka butang day na nga dili ta kasala. Doon na magoy akusasyon kapag laang Pastor is nga ang mga pastor ko no nga Seventh Adventist pastor nga nagtrabaho man gyapon na sila adlaw igpapahulay. Magani mo man ay busy noon nga adlaw kay daghan mga obligasyon sulod sa simbahan. Apan kini nga buhat og tahas wala kini nalain diha sa tahas nga gihimo usab ni Pablo sa harong sa mga kaigsuonan pagkiglantungi mahitungod sa kamatuoran. O gawas pa ni ana nga ang mensahe gipaabot ingon sumala sa Biblia nagdala siya sa pakiglantugi ngadto sa sinagoga sa pulong sa Ginoo sa pagdani sa mga Hudiyo ug mga Gresyanhon. So sa ato pa mga kapaglaom mga igsuon nga dili ra gyud ay sa mga Hudiyo ug mga Gresyanhon ang adlaw o sa mga Hudiyo kun dili bisan pa sa dili Hudiyo sa tanan nga mga tao. Sa mga tao kay naama dito ang mga Gresyanhon. Nya sa adlaw igpapahulay adlaw ikapito mao ang Sabado nagpahulay si Pablo dito sulod sa sinagoga. Apan naasab dito ang mga Gresyanhon sumato din masabtan nga nagbantay dahil sa adlaw igpapahulay kaniadto dili ran di ay mga Hudiyo apo day mga Gresyanhon nga nakabig na diha sa kamatuoran. Apan wa pa sila motuo midawat kang Ginoo Hesus nga ingon nga mao ang manuluwas kay nagtuo sila nga dili to siya mao no. So
dindot kaayo mga igsoon atong tamdon nga Hudiyo ug Kristiyanhon naa sulod sa sinagoga. Adlang igpapahulay. Sa ato pa dili lang sa Hudiyo ang igpapahulay para sa lain sab nga mga rasa na amang gani dito ang mga Kristiyanhon. So usa ka maayo kaayo nga tamdanan mahitungod sa kaimportansya o mahinungdanon sa adlang igpahulay. Ang paagi ni Pablo maingon nga batasan mausab ni Kristo mao man usab ang iyahang nabatasan nga nagsimba siya sa adlaw ipapahulay diha sa sinagoga diha sa iyang Dios nga magbuhat sa adlaw nga Sabado nga kanato karon nang ginganlan. Now, alang sa ikapito o katapusan nga pangutana karon ng mga kapaglaom nga tagaan nato pagtagad sa pagpatin-aw ning ato nga suhito karon. Sa unsang adlaw man pod si Juan anaa sa espiritu sumala pa sa pinadayag, usa ra ba kani ka teksto kapaglaom nga daghan usab ang milalis niini. Unsay giingon niini diha sa libro sa pinadayag may tungod kang Juan nga gidala siya sa espiritu sa usa ka adlaw. Usa ka ning adlaw atong basahon. Pinadayag 1 bersikulo 10. Pinadayag 1 bersikulo 10, diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Og hingdunggan ko ang akong likod ang usa ka dakong tingog nga daw budyong. So salamat sa pagbasa kapaglaom Pastor Rich. Nagisgot kini ang maong suhituha nga si Juan dala diha sa adlaw diha sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Apan unsaon sab nato pag-ila nga kining adlaw mao ning adlaw ipapahulay unsang aklasihang adlaw kay giingon ra man nga adlaw sa Ginoo. Apan sa pagpasanto mga igsoon kini nga pinulungan nga actually adlaw sa Ginoo nga gigamit dinhi sa maong teksto sa Pinadayag 1:10 nagtudlo ngadto sa ikapitong adlaw nga igpapahulay sa daan og bag-ong tugon. Siya nga nag-ingon apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios sa Exodo 20 bersikulo 10 o gani sa Isaias 58:13 siya usab nagtawag sa adlaw igpapahulay nga akong adlaw igpapahulay atong basahan palog kapaglaom Pastor Rich sa Isaias kapitulo 58:13. Isaias kapitulo 58:13. Gisgutan man ko diha nga si Juan gidala sa espiritu diha sa adlaw sa Ginoo. Ug unsa man ang adlaw sa Ginoo nga iya sa Ginoo. Sa ni kapitulo sa 58 bersikulo 13. 58 bersikulo 13. Ingon bersikulo 13, kung ilikay mo ang imong mga tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imuhang kalipayan sa akong adlaw nga balaan, o sa pagwagtang sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan og sa balaan ni Jehova nga halangdon og mo pasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon sa mga paagi ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipay ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Salamat kayo Pastor Rich. Gisgutan diha sa mga teksto sa Pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Ngayon ka nga unsa man ang adlaw sa Ginoo? Gibasa nato sa Isaias 53:8-13 nga mao kining adlaw igpapahulay. Ha? Og mingon ka nga wala man sabdiya ginganlan sa Pinadayag 1:10 nga kanang balaan, ano? Pero ato adayng mabasa nga walay laing adlaw sa semana nga gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa Ginoo. Mora gyud ang adlaw nga igpapahulay. Wala na laing adlaw nga gibalaan sa Dios. So karon kini di ang adlaw sa Ginoo nga gisgutan sa Pinadayag 1 bersikulo 10 mao kining adlaw nga igpapahulay ikapito. Mao ang Sabado. Atong masabtan mga kapaglaom nga bisan pa sa katapusan nga libro sa Biblia ang Pinadayag sa gihapon nagpabilin ang adlaw nga igpapahulay. Gikan sa sinugdanan ang libro sa Genesis ngadto sa katapusan mao kini ni himo og kaangtanan sa tibuok Biblia mga igsoon nga nag-una sa bag-ong tugon na adlaw igpapahulay sa katapusan sab naa sab ang adlaw nga igpapahulay. Mga igsoon, mga kapaglaom, salamat kaayo gayod sa inyong pakig-uban. Daghang salamat kaayo sab pastor sa imong panahon no wala na kita igong panahon apan atong gipanginaot nga kini na mahimo niyang natingban sa pagpasabot dugang niining suhito sa adlaw ipapulay diha sa bag-ong tugon.
Pastor, salamat gayud kayo Salamat Pastor sa imong imbitasyon. sa pakigbahin dinhi sa ato ang programa niini takna sa kagabion pan sa dili pata motapos basin Pastor, doon na pa kay dugang mga pulong sa pagpanapos sa di pa motakop atong programa karon. Salamat mga kapaglaom sa inyong kanunay sa pagsuporta niini nga programa atong nasayran karon kapaglaom Pastor Kim nga kung unsay gyud kabalaan ang adlaw sa Ginoo. Walay lain nga adlaw nga gisimba, gipanalanginan o gipahulayan sa Ginoo mao gyud ang adlaw nga igpapahulay. Yeah, salamat kayo Pastor sa imuhang pagpanapos apan sa dili pa kita motakop sa atong programa na usab karon mga kapaglaom ato na usab kining pagtapuson pinagi sa pagampo. Magampo kita. Ginoong Dios, Aman nga balaan, puno ka sa kaluoy grasya o kamaayo. Kanunay ikaw nagtagad sa among ikaayo o gihatag mo ang adlang ikpapahulay Ginoo. Og salamat kayo nga kini nagtudlo kanamo nga kami nga motinguha sa pagsunod kang Ginisus. Mausa man diha kanimo pinaagi sa pagbantay sa maong adlang ipapahulay nga iyang gikabilin sa tanan nga mga nagtuo ug dawat kaniya ingon nga personal nga manuluwas. Panangini palihog ang mga kapaglaom sa ilang natagsa-tagsa kanaymutangan uban ni Pastor Rich sa usab nga ministry og ingon man kini nga programa nga magpabilin magpadayon nga daghan pa ang mabulahan pinaagi sa mga mensahe matag karon unya nga matuki niini. Ginoo, salamat sa imong pagtubag sa pagampo ang tanan among giuli kanimong pagdayeg o pagpasalamat sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod ka malampuson nga episode na dinhi sa ato ang panagisgot sa pulong sa Dios. Please share, like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify na usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes ug i-click like and follow kining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi og ang replays nini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras dinhi lang sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.